Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Nagdumot giday ka nako. Ginoo, bisag wa ako makasiguro kung si tubag sa pangutanan ni Felipe. Kung nagdumot ba ko niya uwa. So sa pila ka tuig, nga wala ko magunahon na niya. O sa hitabo ka ni Adto. Nagtuo ko wala ko'y kalagot. Nga wala ko'y kahiubos. Labi na nga nag-alagan ni mo ang akong anak. Pero karon nga nagkita mi pag-usap. Og dili kay usalag kay gayon. Nibalik ang tanan. Ang kahiubos, ang kapungot, tibalik. Di ko man ikalimod ni mo kay ikaw ramang ginhibaw sa tanan. Ang ako lang nga pasabta ko. Kung nga nung nahitabo man ni karon. Nga nung nagkita man may pag-usap. O sa may buti pasabot ni ining tanan. Unsa man. Tuades Manilas, pader. Okay pero balik na to Sabado si pader. Tulo ra ka adlaw siya dito. Ngano di kuya? Mangumpisal unta ko. Aw. Dire na lang nako pangumpisal kuya. Sa? Naubis mo pagkumpisal na ako. Kumusta naman mo atong wako? Okay naman kuya. Mas malinawan man mi. Joke na kaya eh. Uy. Mura muhabwang baga. Mura gyud mo pa. Manay gusto nimong ikupisal ni Father kuya? Oo. Nakapatay ka kuya? Oo. Nakapatay kog lamok ug kukok. Kayabag na yun nimo eh. Nakapatay yun? Api lang na ako nakasa kag mortal ba kuya kay mukumpisal man gid ka. Di pwedeng magampo lang ka. Mudirect ka sa Ginoo. Da sa ning pagpagawa sa kong gibati daw. Da sa patambag ba? Giaway na sa kang ng milagring sa. Ano nibaw man ka? Wa mo kay laing problema kuya. Kana ramang iya kang awayon, di ba? Ay, unana gyud tingalin ng sobra ta magmahal. Char gid kay ka kuya sa. Mura sa kag batan-on na. Batan-on ra day magmahal. Aron may baw ka lulong no. Kung tinuoray nga gugma na gani, bulungtad na hangtod sa katigwangon. Ug hangtod kanus atakuhaos Ginoo, wa nay idaray. Lagi. Masabitaw na sila mamagpapa nako. Pero dili lang kalikayan namo ba nga hilasan mi. Ano hilasan man? Wala mo gud mo'y angay. Kung di ka kasabot, maingon sa kana. Pero kung kasabot ka, angay pamanggani nga maniid ka, rundo na kay kapanaminan. Kaysa musugot kag sa dili, muabot man yun nimo. Og magpasalamat pa gani Hinoo ka sa imong mga nakita namong mga idarana nga pong panimo hilas na og way angay. Kasabot! Ay, di gid mo wag tang sa kong nahuna ang gisulti ni Kuya Piping gahapon da. Murag, sakto sad baya siya. Uy, unsa ba? Uy! Magparikis ka sa motor? Lida? Naunsa man ka? Tulala kayo ka. Padaplin diri be, kay nakalita sa gianan. Dali.
Kaon og halo-halo. May na lang makamatngon ka. Kay murag natug pa kada. May problema ka, bro? Kung unsa may imong problema ipagawas na. Pangita og tawo nga imong kasaligan. Pwede sadog ako. Maminaw ko. Salamat ha. Ining halo-halo. Pwede sa di mo ning bayran. Joke. Oh. Ganun naman sa ka, uy. Natulala naman sa ka. Wa. Sige. Kauno na tong halo-halo. Muna yung nahitabo, kuya. Nasamot ko katulala eh. Mura bag, hindi ko magkatuo nga, nahitabo to tanan. Mura kong nagdamgo. Basta kay, syakid kayo ko. Bisan ka ron di paghapon ko makatuo nga nahitabo to. Liman ka, iya kong gibira sa daplin, kay wa ko makabantay sa motor sa akong atubangan nga, sige nagbusina. Unya, gida ko niya halu-haluan. Concern kayo siya na ako. Kaya nagtuo siya nga, bugat ang akong problema. Unya, nag-joke pa siya og ni pahiyom. Murad yung kong nahilis. Mas una pa kong nahilis kaysa sa ay sa halo-halo. Good. Kuya na nalong. Ha? Heart attack na. Unsa? Heart attack, kuya? Oh. Heart attack sa gugma. Ano ka tawang na, kuya? Ang nang luspad man ka. Oh. Kuya, wag ko kasabot sa gibati. Karoon pa ko na ingon ini. Na-crush na mga ko niya, kuya, no? Gusto na mga kong manguyab niya, no? Kiliko naman ko makakita niya, no? Pero lahi naman ni karon. Wag ko kasabot. Mura kong mabuang. Mura kong gailan tanon. May gugma na lagi ka. Na bulls ay na kang kupido. Di na ka magkalingkawas ana. Hi, Kuya Piping. Eh. Hi, bro. Jesus Ginoo. May gani kay nasa pupo rin ni mo yang uday. Lidat. Luis, Di na maparo kita to. Noy, tingalig na unsa ni siya. Sa pupuha lang yun siya ha. Taro nga kay magkuha na ko kanang kwan amonia aron iyang masimot. Ayaw buhay day ha. Pagdali, kuya! Lord, unsa man din ni siya? May sakit ka siya? Bro, pagmata, bro. Bro, lolong. Pagmata, bro. Yan, kamat mo na. Bro? Hinay lang. Naunsa di ko. Nakuyapan ka. Nga naman daay ka. Nagutman ka. Unsa man di mo kipamati. Pa-doktor, oy. Ayaw kumpensa. Kuya, may meeting pa daay ko sa ubang youth. Na-late na ko. Ikaw ni bahala niya, ha? O bro, pa-doktor kyod. Aron mahibawaan na si problema ni mo. Excuse na ninyo, kuya. Tulala ansad ka. Buanga. Buang. Nganong to, kuya? Nganong nakuyapan ko pagkakita niya ganina? Ngambot lang ni mo. Ay, buanga. Wa man ko magtuo nga. Makuyapan ko, kuya. Nakuyapan ka, gyud? Ha? O nagpakuyap-uyap lang ka? Nakuyapan sa kuya, eh. Wala mo kay ba kung siya naitabo?
Basta lang. Last na ko na induman, nga pagkakita na ko niya, murag napaw nga akong pananaw. Mao ba? Sa to pa, wa ka makabatyag sa ayang pagsapupo nimo. Nga Huh? iya kag yung gisapuang sa ayang mga bukton samtang gisapupo ang imong o aron dili mapakong. Ah? Ha? Iyan ang gibuhat, kuya. Ay, go bugal-bugal, good. Bugal-bugal, no? Takyano ang tanong. Punta na siya! Kung maong, tinuod dito akong damgo. Nga giduyan-duyan ko sa panganod. Ug mura ko gibayaw sa kalangitan. Lami ay doktoron mo eh. Sa ato pa, nabala ka gidi siya nako, kuya, no? Nabalaka mo lang, kay kunwa pa, iya ka nang gipasagdan nga mapusdak o maparok imong oras tiles. Hala, no? Hala mo lang, Sa ato pa, kuya. panguyab na, aron makauyab na mo. May paglaong ka ko, kuya? Ay, kabugo sa taon ni mo. Nahingawa gani, timaan na nga magpagbati na siya ni mo. Oh, sure ka, kuya? Sure ka, kuya? Ay, kaya mat mo siya no, birahom na nung purol mahusos. Sabi na ni mo. Sorry lang, kuya. Sorry ka, Sorry. karog. Sabi akong buhaton, kuya. Ay, pagkabugo biya gitaw ni mo, ay panguyab na gani. Unsaon man? Unsaon? Mangutan na pa yung kag unsaon pa panguyab. Oh, syempre kay expert ko gana. Sigurado ka? Magpatudlo dyan ka na ko. Oh, lagi. Unya kay kinaraan na akong pamaagi, okay rin na ni mo. Unsa man kinaraan na, kuya? Aw, basig mas effective day. Aw, sige. Suway eh. Gitara akong ingon nga dada. Usam na mo da? Wa may magpahuwam kay mahalon ko no ilang gitara. Magubaw niya. Kang bayat tao. Wapom sa gani akong speaker, kuya. Pagkamay lang ni, pero sipa kay nagtingog. Naraman din ni sa akong cellphone ang manuswan. I-bluetooth raman ni sa speaker. Unala. High-tech naman ka ni Harana ha. Bira na yun samtang sige pa ila suga. Yo, ikaw ay akin, yeah. Ganda mo sa paningin. Lagi sa mga nagsaba-saba diyo. Ako ngayon'y nag-iisa. Woo! Sana ay tabihan na. O manangabli ko. Sa ilalim na buti ilaw. Sa dilaw na buwan. Patyo na rin ako, kuya. Patyo na rin ako. Ay, hindi na ba akong tingog, kuya? Day, yaw-yaw nilaktaw mo ka? Nga, kinarato naman ko. Nganong nidiritso mga skuros nga wa man mo tiwas ang stansa? Narato lagi ko. Kalimod ka sa lyrics. Ratol. Dapat yun na madlong. Ay, kasi man madlong. Katugong laki. Ano siya nga? Nga. Kita maroon nagsaba-saba. Ano siya? Kasi nagsaba. Oh. Pastilan biya tao ni mo. Ay, naku. Ay, wa naman Uwan. islaw ay. Niagi na tingnan itong mga batan ang way lingaw. Oh, ano naman ko na? Paulit na ta, kuya eh. Pagkana surrender na ka noon sa... Ay. Wa man sila mahibaw nga ikaw ni. Nang harana silang anak. Sabaan mas no islaw. Gitara lagi yun unta to kay ilhan rin nga nang harana. Samso kay discourage na ka. Di na kang balik ugma. Balik ugma. Pangita yung gitara. Oh, Hoy, oh, sige kuya. Ugma na lang ta balik. Mangabang na lang ko. mangabang ka?